Welcome balik sa ato ikaduhang leksyon nini nga serye, mga pahinungod, larawan, mga simbolo. Unsaon pagtuon sa tagna sa Biblia. Nakahuna-huna ka ba nga adunay koneksyon ang basahon sa Henesis ug ang basahon sa Pinadiyag? Sa basahon sa Henesis, giatagan kita sa Dios og sukaranan or foundational principles nga makahatag kanato sa pagsabot sa Pinadiyag. Nakahibalo ka ba nga kapin sa 400 ka mga teksto gikan sa daan nga tugon nga nalambigit sa basahon sa Pinadiyag? Usa sa mga rason nga daghang tawo nga dili makasabot sa Pinadiyag mao nga wala nila nasabtan ang mga basic nga mga prinsipyo nga mao'y nagsilbing istruktura sa basahon sa Pinadiyag. Busa ato kining tan-awon sa leksyon karong simanaha. Halos tanan nga yawi sa konsepto nga gisgutan sa Pinadiyag makita usab sa sinugdanang mga kapitulo sa Biblia. Kini nga konsepto mas atong masabtan kung atong tan-awon ang panagbangi tali sa maayo ug daotan. Sa leksyon sa Domingo, gisgutan ang prinsipyo nga gitawag og balaod sa unang paghisgot. Ang buti pasabot niini mao nga kung ang usa ka butang unang gisgutan sa Biblia sa yano o gamay nga porma, kini mo padayon og kalambo hangtod sa tibuok kasulatan. Panaglitan, asa man unang gisgutan ang kaminyoon sa Biblia? Sa basahon sa Henesis o kini napalambo sa tibuok Biblia? Asa man una gisgutan ang adlang ipapulay? Sa Henesis o kini napalambo sa tibuok kasulatan? Asa man una nga gisgutan ang gugma tali ni Adan ug Eva? Bisan tuod nga wala gigamit ang pulong gugma sa kapitulo 1, 2 ug 3 sa Henesis, makita nato ang ilang relasyon. Ang lalaki mupahawa sa iyang amahan ug inahan ug magahiusa sa iyang asawa. Ug sila mahimong usa ka unod. Makita nato diha ang konsepto sa gugma. Ug kana nga ideya sa gugma atong makita nga gipalambo sa tibuok Biblia. Ang ideya sa kinabuhi ug kamatayon ug ang ideya sa panagbangi din si Satanas misulod sa tanaman gisugdan usab sa Henesis. Ang tema sa dakong panagbangi gisugdan gihapon sa Henesis. Mao kana ang balaod sa unang paghisgot. Apan mas maayo tingali nga ato lang kini tawgon og pattern kay dili man tanan butang gisugdan sa Henesis. Sama sa giingon sa magtutudlo sa atong leksyon, kini usa ka pattern or hulagway nga makita nato nga kung una gisgutan ang usa ka butang, kasagaran kini magpadayon og mulambo sa tibuok kasulatan. Importante kaayo nga masabtan nato ang mga basic nga prinsipyo ug mao kini ang hinungdan. Kung naa kay Biblia, palihog abli sa Isaias 40 bersikulo 7 padulong sa 8. Ang balili na kalaya, ang bulak nagalaos, tungod kay ang gininhawan ni Jehova magahuyop sa ibabaw niini. Sa pagkatinuod ang katawahan balili man. Ang balili nagakalaya, ang bulak nagakalaos, apan ang pulong sa Dios nagapabilin sa walay katapusan. Ani ay kalabutan sa walay katapusang pagkalig-on. Ang mga prinsipyo nga gihatag sa Dios sa Biblia sa tibuok kasulatan mao'y walay katapusang tinuod. Sa Malakias 3 kapitulo 6 nagingon ang Dios, kay ako si Jehova walay pagkabalhin. Ug sa Hebreo 13 kapitulo 8 nagingon, si Hesukristo mao gihapon ang kaghapon karon ug hangtod sa kahangturan. Gipasiug daw usab sa leksyon sa Domingo nga ang modernong kalibutan naghisgot na karon og pagkamatinud-anon imbis nga kamatuoran. Kay giisip nga ang kamatuoran mausab-usab na karon. Apan kung ang Dios mao ang maghimo sa kamatuoran, dili gayud siya magapanuko ni magausab sa iyang unahuna. Busa kung tan-aw nato ang Henesis ug makita nato ang mga prinsipyo nga gitukod didto, kini mao ang lig-on, sukaranan o pundasyon nga magdala ka nato sa tibuok Biblia ug moabot sa ilang kulminasyon sa basahon sa Pinadiyag. Ug kung pangutan-on ti ka,
Unsa may sentro nga pulong nga naghulagway sa dakong panagbangi? Unsay usara ka pulong nga naghulagway sa Dios sa dakong panagbangi? Gugma, di ba? Ug unsa ang usara ka pulong nga naghulagway kang Satanas? Kaugalingon, di ba? Busa sa dakong panagbangi, makita nato ang gugma sa Dios nga gipadayag. Unsaon nato aron makita nato sa Henesis ang prinsipyo sa dakong panagbangi nga nagapadayon? Makita nato kini sa istorya ni Abraham. Sa maong sugilanon, makita nato ang talagsaong prinsipyo sa gugma sa Dios. Busa atong ablihon ang Henesis kapitulo 22. Aron atong makatunan ang kabahin sa dakong panagbangi nga nagapadayon sa tibok kasulatan ug moabot sa iyang kulminasyon sa basahon sa pinadiyag. Sa Henesis 22, atong makita nga sa usa ka gabhion, si Abraham gitawag sa Dios. O mitubag si Abraham, aniya ako. O giingnan siya sa Dios sa bersikulo 2, kuhaon mo karon ang imong anak, ang imong bugtong nga anak, nga imong pinlangga, nga mao si Isaac. Unang higayon nga gisgutan ang gugma sa Biblia. Diha ra gyud. Imong hinigugma. Kuhaas siya ug adto sa yuta sa Moria ug ihalad siya didto ingon nga halad nga sunog sa usa sa mga bukid nga isulti ko kanimo. Busa gidala ni Abraham ang iyang anak. Misaka sila sa bukid sa Moria ug mingon si Isaac, asa man ang karniro? Ug mitubag si Abraham, ang Dios na mismo ang maghatag sa karniro. Pag-abot nila sa tumoy sa bukid, tungod sa pagkamisinugtanon sa kabuton sa Dios, sigurado gyud nga lisod ug makapahasol kini kang Abraham. Naghimo siya og halaran, gibutang ang kahoy sa ibabaw niini, ug gikuha niya si Isaac. Iyang gigapos ug gibutang sa halaran. Si Isaac kay usa ka batan-on nga mas kusgan patingali kay Abraham, nga iyang amahan. Apan wala siya misukol. Masinugtanon siya. Migda siya didto. Gikuha ni Abraham ang kutsilyo. Nagkurog ang iyang mga kamot. Gitukmod sa malunda ang iyang kamot. Gibiyaan niya ang kutsilyo. Mitanaw siya ug nakita ang usa ka karnero nga nasangit sa mga sanga. Gikuha niya kini ug gihalad. Pagkanindot nga simbolo, ang amahan nagahalad sa iyang anak. Ang Dios nagahatag kang Hesus. Pagkanindot nga simbolo, ang Dios mao mismo ang naghatag sa karnero. Didto sa Kalbaryo, sa bukid sa Golgota, gihatag sa Dios ang karnero. Sa simbolo sa karnero sa Dios, si Kristo nga namatay. Makita nato sa cross sa Kalbaryo ang walay kaugalingong interes, ang sakripisyong gugma ni Hesus. Makita nato didto sa Kalbaryo nga adunay lansang sa iyang mga kamot, kuruna sa mga tunok sa iyang ulo, dugo nga nagdagayday gikan sa iyang aping ug sa nasamaran niyang mga kamot. Sa krus sa Kalbaryo, misinggit si Jesus sa iyang katapusang mga pulong. Amahan, natuman na kini. Sa krus sa Kalbaryo, napadayag ang gugma ug nasiguro nga kapildihan ni Satanas. Usa ka manlunda ang misupak sa Dios sa langit. Ang ikatulo nga bahin sa mga manlunda mituo sa bakak ug hangtod karon sa yuta. Nagapadayon ang kontrobersiya tali sa gugma sa Dios ug sa pagkahakog tali sa sakripisyo ni Kristo ug sa garbo sa daotang espiritu. Makita nato kini nga tema usab sa basahon sa pinadiyag. Nasayod ka ba nga kapin sa 20 kahigayon gitawag si Jesus nga kordero sa Dios sa basahon sa pinadiyag? Nahinumdum ka sa pangutanan ni Isaac nga maayo kaayo nga giulagway sa kasulatan. Sa leksyon sa Martes, ang pangutanan ni Isaac, asa ang kordero? Ang unang basahon sa Biblia, ang unang paghisgot bahin sa kordero, makita sa parehong istorya din una gisgutan ang gugma sa Henesis 22. Ang kordero, siyempre, usa ka labing kasagaran nga simbolo sa basahon sa pinadiyag. Diin si Jesus gitawag nga kordero. Nahinumdum ka sa pinadiyag kapitulo 4
Takos ang kordero nga gipatay aron modawat og himaya og dungog og gahom. Ug sa pinadiyag kapitulo 5, mitanaw si Juan sa langit ug nakita ang usa ka sinulat nga walay bisan kinsa nga takos sa pag-abli nini. Ug kung walay makabukas niadtong nga sinulat sa kapitulo 5 sa pinadiyag, tanang katauhan mawad-an sa paglaom. Unsa man kini? Kini ang sinulat sa paghukom. Ang sinulat nga nag-record sa kinabuhi sa matag tao. O kini mao ang sinulat nga nagakundina o nagapahimuot. Kinsa man ang makabukas sa sinulat? Kinsa ang makahatag og kapasaluan o grasya? Mingon si Juan sa pinadiyag 5, walay tao nga takos sa pag-abli niini. Apan dayon mingon siya, nakita ko ang usa ka kordero nga adunay dugo sa langit. Nakita ko ang kordero nga nasamaran og siya ang takos sa pag-abli sa sinulat. Unsa man kini nga larawan? Kini ang larawan sa buhi nga Kristo. Ang Kristo nga nagaluwas kanato gikan sa silot sa sala ug sa kaulawan sa sala. Kini ang Kristo nga gusto muluwas kanato. Mao kini ang Kristo sa pinadiyag. Siya ang kordero sa Dios nga gipatay sukad pa sa pagtukod pa lang sa kalibutan. Ang nota sa leksyon sa Martes nagaingon, ang unang paghisgot sa kordero sa Biblia makita sa pangutana ni Isaac, asa ang kordero? Ug ang uban nga 38 ka mga basahon sa daang tugon nagtubag niining pangutana, pinaagi sa mas daghan ug mas detalyadong paagi. Gikan sa mga ritual sa Paska ngadto sa pagbantay ni David sa mga karnero, padayon nga hisgutan ang mga propesya kabahin sa Mesiyas nga nagtubag sa pangutana ni Isaac. Ug sa bagong tugon, gitubag na gayod kini nga pangutana sa dihang migawas si Jesus sa unod ug dugo. Nagministeryo sa katawhan ug sa katapusan naghalad siyang kinabuhi sa krus. Nahinumdum ka ba sa gisulti ni Juan Bautista sa Juan 1:29? Tan-awa ang kordero sa Dios nga nagakuha sa sala sa kalibutan. Kung kuhaon ni Jesus ang sala sa kalibutan, kinsa may nagdala niini? Siya. O kinsa ang wala nay sala? Kita. Dili na kita kinahanglan magkinabuhi nga murag gibugatan o gikondina. Dili na kita kinahanglan magkinabuhi nga may dakong kahadlok sa pagkondina. Nahinumdum ka ba sa bantog nga alegorya nga Pilgrim's Progress nga gisulat ni John Bunyan? Didto si Pilgrim nagdala og dako kaayo nga butang sa iyang abaga. Nga hapit na siya mamatay, apan sa diyang mitan-aw siya sa krus, ang iyang gipas-an na tangtang og nagligid palayo. Tingali ikaw adunay gipas-an karon, apan ang Kristo sa pinadiyag, ang kordero nga gipatay, mao ang makapasaylo kanimo tungod sa iyang grasya ug kaluoy. Siya ang tubag sa pangutana ni Isaac, asa ang kordero? Og si Kristo mao ang kordero. Kung wala ang kordero sa Dios, wala tay kinabuhi. Kung ang kamatayon ni Jesus dili makapasaylo sa atong sala, ang Biblia nagingon, ang bayad sa sala mao ang kamatayon. Apan ang gasa sa Dios mao ang kinabuhing walay katapusan, pinaagi kang Hesukristo nga atong Ginoo. Roma 6:23. Makaplagan nato kang Kristo ang gasa sa kinabuhi. Ang kamatayon gisugdan sa kasaysayan ni Adan ug Eva. Diin si Satanas nagtintal kanila sa tanaman sa Eden. Sa pagsulay nila, ang proseso sa kamatayon nagsugod ug ang sala nagdala sa kasakit ug kamatayon sa tibuok kalibutan. Si Cain, puno sa kasuko, gipatay si Abel. Ug ang tema sa kamatayon gipaila sa Biblia. Si Kristo, ang kordero sa Dios, nagbayad sa atong sala ug naghatag og tubag sa kamatayon, pinaagi sa iyang pagkabanhaw. Og sa pinadiyag 1:18, si Jesus nag-ingon nga siya adunay mga yawi sa kamatayon ug lubnganan ug tungod kay siya nabanhaw, dili na kita mahadlok sa kamatayon. Ang Biblia nagpasabot nga ang kamatayon gidaog na ni Kristo o kita nga mga Kristohanon makaangkon usab sa kadaugan pinaagi kang Kristo. Si Lucifer
mipili nga nagrebilde batok sa Dios, ug sa iyang pagrebilde naglimbong siya. Siya ang simbolismo sa bitin nga naglimbong sa usa sa ikatulo ka bahin sa mga anghel ug silang tanan pagalaglagon sa katapusan. Si Jesus nagasulti kanimo ug kanako. Ang daotan pagalaglagon, ang sala pagalaglagon, ang pagkadaotan pagkatapuson, ang pagkamatinud-anon magmadaugon o magpadayon. Si Kristo, ang balaan nga anak sa Dios, nagmadaugon sa katapusan. Sa dakong panagbangi tali sa maayo ug daotan. Mao kini ang dakong tema sa Biblia. Ang gugma sa Dios magmadaugon. Ang maayong kaluoy sa Dios magmadaugon. Ang kaayo sa Dios magmadaugon. Pasagdi karon nga ang gugma sa Dios mopuno sa imong kasing-kasing. Pasagdi nga ang iyang kaluoy magabag-o sa imong kinabuhi. Pasagdi nga ang iyang grasya magtabon sa imong mga sala. Pasagdi nga ang iyang gahom magausab kanimo. Salamat sa inyong panahon nga gigahin alang nining atong leksyon karong simanaha. Magampo ta. Amahan namo nga anaa sa langit, nagpasalamat kami nga nakita namo sa libro sa Henesis kini nga mga dakong tema sa Biblia. Ang tema sa gugma, ang tema sa kinabuhi ug kamatayon, ang tema sa dakong panagbangi. Ug samtang nagtan-aw kami sa tibok Biblia, nakita namo ang yawa, ang bitin nga naglimbong, ang yawa, ang dragon nga gusto maglaglag sa tanang maayo. Apan hibal-an namo nga si Kristo nagamadaugon sa katapusan, nga siya magmadaugon batok sa mga daotan. O Ginoo, among gibuksan ang among kasing-kasing karon aron kami magmadaugon uban kanimo. Sa ngalan ni Jesus. Amen.